Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at tangdaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudason. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mara, 35 anyos, minyo og may anak. Nagpuyo sa Tagum, Davao del Norte. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa kaptangan sa among apuhan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dako man ang bay. Ano na lang mo, inuguman sa inyong kasal. Ha? Okay ra di ka la? Ay nga nung dili man. Kung mawa ko, inyo naman sa yun ni Padong ang mga kabtangan. Kamong duha sa imong igsuon nga si Jason. Ako ra ba yang usa? O usa pasad, kamuray akong mga apo. Sige la, sabutan na mo ni Franz. Kung ako ang pangutanon day, mas may sa tuod nga adto na lang ta. Kay ingon ba iya ka nga tiguang na lula ibili nimo. So, dili maayo nga siya na lang usa dito. Masad bitaw akong gihuna-huna, Franz. Tiguang naslula. Unya, kalimtano na pud. Si? So, dili maayo nga mag-inusara siya sa bahay? Sige, ato na lang tapuyo dito human sa atong kasal. Salamat! Thank you! Dako man kinanibahay ni Lula ni mo sa? Dako-dako sad cute. Og swerte kay niya kami mabinlan ani sa kung usa ka igsuon. Kay kami raman ang apo. Swerte gid kay mo. Og syempre, kay minyo naman ta, kung unsay ako, imo na sab. Oh, pero sultan natin ka no. Kining wa ko magsalig sa imong mga masunod ha. Love sad oy nahibaw man ko good. Nahibaw kung dili ka ingon anak nga klase sa pagkatao. Tungod kay kugihan ka. Salamat love. Sige na uy, mga tuog na ta. Sayo pa yung atong trabaho ugma. Kumusta man ang inyong unang simana din sa bahay? Okay ra gyud la, mogaway kaayo. Kay matud pa ni Franz, dako kuno kaayo ning imong bay. Unsay ako? Ato! Atong bay. Ang akong bay, inyos ang bay. Mabiti ako ang giingon Franz la. Kiwawan lang kuno siya nga mangangkon og apil. Franz, abi ni mo. Pinangga kuning akong mga apo. Kay nagdako kini sila nga mga kugihan, purya-buyag. Dili jud gani ni sila mangayo nako. Maikog. Ako na lang god mo ay manghagad ani nila. Kung doon na ba sila'y gustong pangayoon nako.
Mao ba dila? Oo, oy. Mao pasalamat ra sad intaon ko sa Ginoo nga kasaligan ako sila sa tanan akong mga kabtangan tungod kay nahibaw man ko nga kumubuya na ko dinhi sa kalibutan tungod kay tiguang naman gid ko. Nahibaw ko nga dili nila abusaran ang akong ipasunod nila tungod kay dili man sila mga abusado. La, salamat ha. Mabitaw la. Mao ginay usa sa akong naganahan pod sa imong apo. Mao nga ako gising gipili nga pakaslan. Tuod di ay mara. Kung takaon niya tong manghod nimo ha. Kay karong si Manaha, muanhitong akong abogado. Ako nang ipalihok ang last will and testament. O sige la. Thank you, Ma'am Evelyn. Okay man tili ang tanan. Ay, salamat sad kaayo, attorney. Oh, thank you, attorney. Thank you, attorney. Mura mangkog nalipong. Unsa la? Mas may tingali nga dila ko magdugay ha. O atiban na si Lola ninyo. O papawaya na lang kay murag gikapoy na siya. Sige, attorney. Kami na bahala ni Lola din he. O salamat kaayo. Wala isa pa yan. Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa katiguangon na ni Lola, dili kalikayan nga, hinay na gyud siya. Though makita namo nga active pa siya sa mga lihokon sa bay. Pero dili na gyud pareha sa una, kay dali naman kay siyang makutasan. Which is, maayo ra sabyod nga desisyon namo sa akong bana, nga sa bahay na lang minilula mo puyo, pagkahuman sa mong kasal. Aron na siya'y kauban. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig kung namabdos ko. Hangtod nga naabot og duha ang among anak ni Franz. Unya. Sa manon eh. Kapaw barong sunog. Sa manon. Nay nagluto. Franz? Franz? Lola? Oh, ay ginoo ko ang kusina! Si Lola lagi ganina akong nakitaan nga nagtak-ang diha ganina. May nalanggani kay nabantayan ako. Liman kang gitak ang kaldero nga wa gyud sud. Mo nang perting itumas kaldero. Asan man kadas lula oy nga wa man dinhi? Sunod na sa Evelyn ha. Sige. La! Unsay ngan? Uy, wa man ko magtakang dinhi ay. Ha? Pero nakitaan man kang Franz ganihala. Ay, wa lagi in taon ko magtakang diha. Diin man di kagikan. Sa simbahan. Simbahan? Oh, God. Naamang ko'y mga amiga dito. Kung doon ay mga kalihukan sa simbahan, apel me. Ha? Day, ato ka na ipacheck up si Lola. Ha? Duda ko da, nga doon na siya demensya. Limtano naman kayo. Franz? Doon na gyud siya demensya. Maong bantayan na gyud ninyo inyong lola, ha? Kay magsige na gyud siya kalimot. Salamat, Dok. Palitan na lang gyud ninyo siya supplement para memory support. Sige, Dok. Salamat kaayo. Ay, kada trabahoon. Uy, Tante! murag kinahanglan Igual, ko di mo pa siya mag-overtime ini da. Di pwedeng mag-file ni akong trabaho. Si Franz man eh. Hello? Day, si Lola, dili mo mata. Bisag sa una kong pukaw. Unsa? Pauway sa dayon la. Salamat sa talan. Rest in peace, Lola. Ako pasubo niyo, Jason. Mara.
Salamat, attorney. Sige, tagan sa tamong time sa pagpangutan ha, sa pagkawa sa inyong apuhan. O tawagin lang niya ko ninyo kung andam na mong istoryahan ang iyang last will and testament. Sige, attorney. Salamat. Six months before nawa ang inyong lula Evelyn, nagpahimo siya og bagong testamento. O according sa document, ang tanan nga mga kabtangan niya kay iyang ipasunod din sa simbahan sa iyong barangay. Unsa, attorney? Nang mara, imposible ka nga Elisa ni Lula Evelyn. Hasta sab ko. Murag di man ko makatuod, oh. Nang, kung tinuod man nga gipailisan ko ni Lola, duda ko nga katong tema na siya dimensya. Pwede sabdo nga, doon ay tao sa simbahan nga naka-impluensya ni Lola aron usbon niyang testamento niya. Sa may buhato na to aninang. Karon, mauyihon na una namon sa kong igsuon nga questionan sa korte ang validity sa last will and testament sa among lupa. Ngayon pausab, 6 months siya matay. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, pwede ba namong questionan ang testamento sa rason nga dunay demensya si Lula sa dihang iya ning gipahimo o gipermahan? Nagduda manggod mi sa akong igsuon nga posibleng under influence si Lula sa dihang iyang gipausab ang last will and testament. Ikaduhang pangutana, unsa man klasiha sa ebidensya ang kinahanglan namong ipakita aron ma-invalid ang bagong testamento? Ikatulong pangutana, hangtod kanos ami mawad-an og katungod aron questionan ang testamento human isumiti sa korte ang probate. Ikaupat og katapusan, doon na ba'y chance nga i-acknowledge paghihapon ang karaang testamento? Dasto ba ni? O kinsa man mo ay mabayad pananghit mapil dinis kaso? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Mara. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, emotional, kinsay mga na-block din ha, agoy, giabandonar, gibiyaan, gidungagan, pak, unsa man ipadanang inyong suwat be, atong suryahan, atong pagkahisgutan, aron di magmaoy, ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinawot unta? No? Nga okay ta ning mata ni bangon nagpasalamaton nanay agi kay nilapas na baya no tunga-tunga sa adlaw kung kamaminaw mo sa ato ang programa live sa mga radyo alauna na baya ang mga linabhan na hay na ang mga sana ginamit nga mga plato nahugasan na nitabang tas atong ginikanan bakasyon man pertira bang inita tingaling nagsigira ta games Netflix Facebook din ha nalabyan tas oras ug panahon oy sa mga estudyanteng naminaw karon nga wa pay buhat kay wa pay summer in town hatagi gamay relibo atong mga ginikanan guys tabang-tabang pag may time and obviously naagid in town time hatagi pud in town gamay konsuelos mamags papa may atong inigpauli nila na limpyong balay, na pilo ang mga nilabhan, kanaman na utaw, no, ang inyong higdaanan, inyong kwarto, limpyo, ang sala, no, limpyo, nakakuha tag tubig din ha, ang mga plato na hugasan, mga ginagmay in town, no, make them happy, and let us appreciate them kay di in town lalim, mangitag bayad sa inyong tuition, no, usahay, mga patag laptop nga mahal, unya, kahuman, di tamtabang, please ha, dili pwede, baus-baus pod sa mga kaayo o paghigugmas atong ginikanan pag may time. Letter sender na to karong adlaw atong tawagon nga si Mara, no? Ang iyahang asa man ni siya. Si Mara is 35 years old. Parehag sa ko ang miga. Pero si Mara Ali, no? Naani sa
iligan akong amiga, no? Abogada na ni siya, nagtrabaho ni siya sa Cagayan, taga-iligan ni siya. Pero ang ato ang letter sender nga Mara taga-Tagum, Davao del Norte. Mauni ang iyahang mga pangutana kabahin sa mga nahabilin nga mga kabtangan sa iyahang apuhan. Atong napaminaw man tos drama kaganina, no? Nga naaman to'y last will and testament. Unya, gipausab to sa iyahang lola, usa namatay, so na siya mga questions. Una, pwede ba namong questionon ang testamento sa rason nga dunay dementia si lola sa dihang iya ning gipahimo o gipirmahan? Nagduda man gud mis akong igsuon nga posibleng under influence, no, or undue influence si lola sa dihang iyang giusab ang iyang last will and testament. Okay, una sa tanan, unsa maning last will and testament? Kaning last will and testament, mga sukintig paminaw, usa ni siya ka dokumento nga pwedeng himuon sa usa ka tawo samtang buhi pa siya, diin iyahang isuwat ug ihanay kung unsaon niya gusto bahin-bahinon ang iyahang mga butang. Okay? But naagi tay portion nga giingon nga legitim nga kana siya maski pagmuhimo kag last will and testament gitagana na sa balaod para sa mga legitimate heirs or mga manunod. Okay? Now, 1/2 na siya, ang legitim is 1/2 of the whole property sa katong namatay. The other half is what you call as the free portion. Ang kanang free portion, mauna siya ang bahin nga pwede nato i-dispatsar or i-dispose pinaagi sa last will and testament. So, dinha na makabutang kung kang kinsa na siya mapunta. It can go to an heir, meaning mas dako iyang makuha kay ang iyang legitim, okay, o sa free portion, or to anybody who is not an heir. Di na siya illegal. Legal na siya. Basta gikan sa free portion, pinaagi sa last will and testament. Now, unsaon paghimo og last will and testament? Una, dapat of sound mind ka, nakasabot ka sa imong gibuhat. Ikaduha, dapat either handwriting nimo or pwede typewritten pero notaryado mo na gitawag na ang handwritten holographic will. Ang typewritten mo na gitawag notarial will. Kay kinahanglan siya masaksihan og tulo ka tawo nga ni pirma ka, unya ang kaning tulo ka tawo mo pirma pod. Kaning tulo ka tawo di na dapat related nimo, wa pud sila makuha sa will, wa sila interest sa will, ug ang notary public. So 5 ka tawo ang present kung maghimo tag notarial will. Ang tulo ka witness, ikaw ug ang naghimo sa will ug ang notaryo publiko. Dapat nag-inatubangay na silang tanan, makasaksi sila nga ni pirma ang katong tagtungod, makasaksi pud ning tulo nga nagpinirmahay pud sila as witnesses ug ang notary public. Okay, now, after na siya mahimo, pwede gyud siyang mausab during his lifetime. Kaya kung pwede ra gyud na mausab, pero moagi ka through the same process and procedure. Now, pwede gyud ni na, and then after ana, pwede ang para ma-approve, ipa-approve pa man gud na ang will. No, ang pagpa-approbar sa will, gitawag nag-probate proceeding. Para unsa man ang probate? Para pagpamatuod nga at that time gihimo ni ang will, saktos paminsar og paghuna-huna ang naghimo. Wa impluwensya ha, nakasabot siya sa iyang gusto og angay buhaton. Ikaduha, nga sakto ang porma og pamaagi sigun sa balaod nga naato ang tulo ka witnesses, naapod ang notaryo publiko. Kay sila may musaksi og mo-testify nga of sound mind, wala impluwensya hawa, pwesa hawa, ilara ang tagtungod paghimo og pagpirma sa iyahang last will and testament. So, ana na siya, ha? Now, pwede gud na niya usbon but mo follow siya to go through the process. Now, kung naay mga mo oppose, mauna ang panahon during the probate proceeding. Kay naaman na sa korte. So, therefore, ang akong tubag sa imong pangutana is, can you question? Yes. Where will you question? During the probate proceeding. Kay kanang last will and testament, di man na pwede mo-take effect, di pod na pwede sundon, di na pwede mahimong basihan kung wala tuguti or aprobahi sa court during the probate proceeding. But yes, you can question. So, pwedeng usbon during the lifetime, pwede po siyang questionon.
Ikaduhang pangutana, unsa mang klasiha sa ebidensya ang kinahanglan namong ipakita aron ma-invalid ang bag-ong testamento? Of course, kung nag-suffer nag-dementia, there has to be a medical certificate or a medical testimony of sorts nga mupamatuod nga dementia ni go through or ni suffer gid og dementia ang inyong lola, ug mga testigo or testimony ninyo nga nakahibaw sa kahimtang sa imuhang lola. Okay? Or i-prove po na to basin napoy defect no ang paghimo sa will based sa akong gisulti ninyo, other than the fact nga mentally dili stable si lola, basin ang procedure mismo sayop maapil po na to question didto. Ikatulong pangutana, pila ka adlaw o buwan ang palugit una may mawad-an og katungod aron questionon ang testamento or ang last will human isumite sa korte ang probate. Okay, you have to question it during the probate proceeding. Kaya otherwise, you might basin mapasuta, no? Sa pag-question ana kay maobitaw na nga mag-probate kay maunay higayon nga inyong questionon ang last will and testament. Posible nga after probate wala na mo'y higayon ani. During probate yun na siya. Ikaupat o katapusang pakutana, do na by chance nga i-acknowledge paghihapon ang karaang testamento, gasto ba ni o kinsa man ang moimubayad pananglit mapildi mis kaso. Okay. Now, una, yes, kay kung invalid ang first will, o ang second will, ang second nga last will, what will prevail is the first nga last will and testament. Kay valid man to siya. Meaning to say, valid to, kato may i-probate and ni-exist to siya. Man, wa man to na-revoke, kay invalid man ang papagkahimo. So it is good as nothing. It has no force and effect right from the beginning. So, kato siya will have to be validated. Now, importante is that during the probate proceeding, diha gyud na ninyo ipasaka daan ngadto sa courts and to question it right away. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.